One TV Patrol. RDC o RPOC 10 naghiusa alang sa kalinaw o kalambuan sa amihanang Mindanao. Gipagayon ni adtong Marso 18 ang labing unang hiniusang tigom sa Regional Development Council RDC 10 o Regional Peace and Order Council 10 isip timaan sa mas gipalig-on pang puwersa alang sa malig-ong o alang sa malungtarong pag-uswag sa rehiyon. Ubos sa pagpanguna ni RDC 10 Chairman o Misamis Occidental Governor Henry Sevilla Waminal, kauban si RPOC 10 Chairman o kauban si RPC 10 Chairman o Camiguin Governor Xavier Jesus Romualdo. Gihatagan o gibugaton sa maong panagtigom nga dili makabuot ang tinuod nga kalampusan sa ekonomiya kung wala ang kahabsay ug kalinaw. Matod pa ni Governor Henry Waminal nga ang kooperasyon tali sa duha ka konseho ikinahanglan aron masiguro nga ang mga proyekto sa rehiyon dili mabalda sa mga isyu sa seguridad. Kini nga lakang nagsunod usab sa malampusong paghigilayon sa RDC 10 ngadto sa mga magbabalaod sa Kongreso o ingon man sa ubos balay balauranan. Mitambong usab sa maong kalihukan si Mindanao Development Authority o MENDA Secretary Leo Tereso A. Magno kinsa midayeg sa dakong kausaban sa Mindanao. Sumala niya aron karon pa lang nahitabong sa kasaysayan nga ang tibuok isla gikan sa mga lungsod, dakbayan hangtod sa mga probinsya deklarado ng insurgency free. Kini ang tinuod nga koneksyon nga maghimo sa Mindanao nga mas malinawon sigon ni Secretary Magno. Lakib sa mga manungdanong gihisgutan sa tigum mao ang mga programa alang sa rehabilitasyon o recovery human sa bagyong Basyang. Briefing mahitungod sa foreign interference o ang pagrepaso sa mga protocol sa mga local government unit kalabot sa mga sister city agreements ngadto sa ubang nasud. Pinaagi nining hiniusang paningkamot gilauman nga mas musaka pa ang pagsalig sa mga negosyante o gamulupyo sa rehiyon 10 samtang gipahimutang ang dalan paingon sa mas hayag na ugma alang sa tanang katawhang sa amihanang Mindanao. One TV Patrol.